O sa amin sa City Misamis sa Occidental, sa magtanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. May adlaw, kumusta? Pizza on sa bulan sa Mayo tuig 2026 para sa pinakulihing abalitang asenso sa Ozamis sa segundo distrito ug sa Misamis sa Occidental. This is Ozamis Today. Pakigbisog batok sa kagutom gipaligon, walang gutom program porma ng gisugdan sa miso. Kada tulo sa tubig, simbolo sa pag-asinso. Water system project sa 5 ka barangay sa Dakbayan, formal ng giton over. 7 ka suba kaniadto, konkretong dalan karon. Kalabuan nga nabati sa katawan, Lipusong Covered Court ug Pantaon Multipurpose Building, opisyal ng giton over. Gikan sa Damgo, ngadto sa Katumanan, Gotokan Dako, nagpadayon sa Kalambuan. Barangay Aguada ug Dimaluna, padayon sa pag-asinso. 3 ka dagkong proyekto mapahimuslan na sa katawan. Gugma og pasidungog alang sa mga inahan, gipakita sa mga kapulisan sa Ozamis og Sikan PMFC. Kanhi drug surrendering sikom sa bypass operation sa Barangay Labo. Dahil lumotikson ang inyong tigbalita, aniya ang maditalye. Pakigbisog batok sa kagutom gipaligon, walang gutom program formal lang gisugdan sa Misamis Occidental. Ang good news ni ining report. Aron mapaligon pa ang pakigbisog batok sa kagutom along nga Biyernes, Mayo 8, 2026, opisyal nga gilusad sa Misamis Occidental ang walang gutom program nga nagdala og bag-ong paglaom ug mas hayag nga kaugmaon alang sa libuan ka mga pamilyang benepisyaryo sa probinsya. Anaa sa kinatibuk ang 2,297 ka mga pamilyang benepisyaryo gikan sa nagkalain-laing munisipalidad ug Dakbayan sa probinsya ang nagkatigom sa Bayfront Arena sa Oroquieta City alang sa malampuson nga launching, Memorandum of Agreement signing ug food redemption activity sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD ubos sa walang gutom program nga nagtumong sa pagpakunhod sa kagutom ug pagpaligon sa seguridad sa pagkaon. Nanguna sa mong kalihukan si Governor Henry S. Waminal, kauban si DSWD-10 Regional Director Glofelia J. Uwayan, First District Congressman Jason Almonte, lokal nga mga opisyal, board members ug mga representante sa nagkalain-lain nga mga ahensya aron personal nga makig-uban sa mga benepisyaryo. Aktibo sab nga mitambong si Ozamis City Mayor Sam Norman G. Fuentes nga mipakita siyang bugos nga suporta sa maong programa. Ilabi na sa mga inisyatiba sa nasyonal ug probinsyal nga kagamhanan nga makapalambo sa kinabuhi sa mga pamilyang Ozamisnon. Ubos sa walang gutom program, ang matag kwalipikado nga benepisyaryo makadawat og 3,000 pesos nga food credits matag bulan sulod sa 3 ka tuig nga ma-avail pinaagi sa electronic benefit transfer kun EBT cards nga magamit sa mga accredited partner stores ug merchants. Isip paunang tabang alang sa mga beneficiaries, naghatag usab ang DSWD-10 og 20 kilos nga bugas ug uban pang lokal nga mga produkto. Matud pa ni DSWD-10 Regional Director Uwayan sa iyang mensahe, ang maong programa dili lamang simpleng inisyatiba kundi usa ka lig-on nga saad sa national government nga walay pamilyang mabiyaan ug mapasagdan nga mag-antos sa kagutom. Dili lang kini usa ka programa kundi usa ka saad nga walay pamilyang mabiyaan sa kagutom. Dili lang ni ayuda kundi paghatag og pinidad, kahimsog ug mas dikon nga pagbaon para sa matag pamilya.
Gidugang pa ni RD Uwayan nga kini usa ka mahinungdanong kalampusan nga dili lamang nagpaligon sa managsamang tahas o responsibilidad sa mga ahensya kundili nagsimbolo usab sa hiniusang paningkamot sa tanang sektor sa pagsulbad sa kagutom nga matud pa niya dili buhaton sa usa lamang ka ahensya apan responsibilidad sa tanan. In ensuring effective program delivery, kini usa ka simbolo sa atong panaghiusa kay ang pagsulbad sa kagutom dili trabaho sa usa ka ahensya labang kundi responsibilidad natong tanan. Tumong nato nga dili lang mahuman sa panabang kundi magpadayon hangtod mubarog ang pamilya sa ilang kaugalingon. Ug isip pagsuporta sa programa sa DSWD, ang provincial government sa Misamis Occidental mipahigayon usab og cash allowance distribution alang sa mga benepisyaryo. Usa ka hiniusang paningkamot nga gi-initiate nila 1st District Congressman Jason Almonte, 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando Waminal ug Ascenso Pinoy Representative Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. aron mapaligo ng tabang og social services alang sa katawhan. Sumala pa ni 1st District Congressman Almonte ang maong programa sa DSWD usa ka painumdum nga adunay gobyerno nga tinuod nga nagpakabana ug nagmahal sa katawhan nga wala magpasagad kundili padayon nga nagpatuman og mga programa alang sa tanan aron walay usa nga mabiyaan. Kaning programa diri sa DSWD, kung i-connecta nako sa nahitabo sa atong niaging sibana para nako gipahinumduman ta nga naa di ay gobyerno nga nagmahal nato. Naa ay gobyerno nga wala nagpasagad. Naa ay programa ang gobyerno para sa tanan kung pwede walay mabilin kanato. Lapapas pinansyal nga tabang ang walang gutom program gidisenyo aron mapasiguli ang dignidad sa katawhan, mapaligon ang pundasyon sa pamilya ug maghatag og malungtarong oportunidad alang sa ilang kaugalingong pagbarug ug paglambo. Gipahayag usab ni Governor Waminal nga ang maong programa kanunay gisuportahan sa provincial government. Isip kabahin sa ilang padayon nga paningkamot sa pagpalambo sa social development o kaayuhan sa katawhang misamisnon. O kini maong programa gina-implementar kini sa Department of Social Welfare and Development nga kanunay abay sa inyong provincial government paglantaw sa maong social development sa atong mga katawhan. Gipadayag usab sa gobernador ang iyang idakong pasalamat kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tungod sa padayon nga pagtagad niini ug pagtan-aw sa kahimtang sa katawhan. Pinaagi sa pagpatuman sa mga programa nga nagtinguha sa pagpalambo sa panginabuhi sa matag Pilipino. Buot pasabot ang atong national government under the leadership ni Presidente Bongbong Marcos naglantaw, nakutob sa mahimo walay Pilipino nga magugman. Pinaagi sa iniusang paningkamot sa national government, provincial leadership ug lokal nga mga gamhanan ang Misamis Occidental nagpadayon sa paglihok padulong sa usa ka mas lig-on nga kaugmaon nga nagsigurado sa pagkaon ug mas hinsog nga komunidad diin walay pamilya ang mabiyaan sa kalambuan ug ingon man sa mga serbisyo sa kagamhanan. Kada tulo sa tubig, simbolo sa pag-asenso. Water system projects sa lima ka mga barangay sa Dakbayan, formal nang gi-turnover. Ani ang report ni Leoncio Medalio. Isip kabahin sa padayon nga paningkamot sa Asenso Administration sa paghatag og luwas ug kasaligan nga supply sa tubig alang sa katawhan sa nakadayang barangay
Formal ug opisyal nang i-turnover ngadto sa 5 ka barangay sa Dakbayan sa Osamis ang nagkalain-laing water system projects o guban pang infrastruktura atol sa malampusong ceremonial turnover of completed projects nga gipagayon sa Barangay Gala, Covered Court, Mayo 8 ning tuiga. Lakip sa mga opisyal ng i-turnover mao ang Gala Water System Elevated Reservoir, Kinumansor Water System Reservoir and Distribution of Pipeline, Trigos Elevated Water System ug Box Culverts, Pulot Water System ug Sinusa Water System Elevated Reservoir. Ang maong ceremonial turnover gipanguluan mismo ni Mayor Sam Norman G. Fuentes uban sa bug-os nga suporta sa City Council ubos sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bibineri. Diin sa iyang mensahe gipadayag niya nga pinaagi sa pag-turnover sa maong mga water system projects sa 5 ka mga barangay mas matubag og mapasayon na ang panginhanglanon sa supply sa tubig sa katawhan. Tanan biya nakasinati dili maong kanini ang maong basic needs at mo magani pinaka-importante labang nagduduli sa barangay kalayo man kaayo ang tubig nato pero may kita karon niini gawin mo og mga edipisyo aron sa ingon matubag ang ato mapasayon ang ato mga panginahanglan utsag o patag pila ka kilometro aron ta makatubig aron ta makalungag apan karon gihatod na sa atong tugkaran dinhi pinaagi sa pagpaningkamot sa atong 3 pillars sa Misamis Occidental. Gipasalig usab ni Mayor Sam Isip Amahan sa Dakbayan sa Osamis. Isip Amahan sa lungsod, no? So hinay-hinay ato ra maghapon makabot na basta kita magkahibusa. So akong ipasalig sa inyo nga unsa man gani asenso nga atong nadawat na karon atong paningkamutan nga mapadayon o mapalakdan pa na. Ang maong mga proyekto nahimong posible pinaagi sa nakahiyosang paningkamot subay sa tin-aw nga bisyon ni Governor Henry Sibilya Waminal uban sila si District Kong Sancho Fernando Ando Waminal, Asinso Pinoy Representative Attorney Henry Inde Waminal Jr. ug sa tibuok kanunay Asinso Osamis Team kansang kolektibong dedikasyon padayon nga nagdala sa tinuod nga kalambuan og lubos-lubos nga serbisyo nga mas duol ngadto sa katawhan. Sa pagiginabi sa tulo ka mga punong barangay, ilang ipadayag ang ilang minsay sa pagpasalamat og kalipay alang sa mga proyekto nga opisyal nang mapahimuslan sa ilang mga katagi barangay. Dako jud kayong kalipay no, isip barangay opisyal sa amo ang barangay sa Sinusa nga i-turnover na jud ang amo ang reservoir nga which is nga gikinahanglan sa amo ang mga constituents sa amo ang katawhan tumikan kay ang tubig importante man jud kayo. So karon i-turnover naman jud so magamit na jud namo ni so amo ang residente dito 100% jud matagaan na jud og insakto nga serbisyo sa tubig. Sa tinuod lang jud dako kay kausaban ang Asinso na jud ang nagdumala sa tuang syudad ay labi na sa Osamis. Dako kay kausaban, dako gyud kay nato makita og sa previous nga administration kulang pa gyud kayo mi og proyekto sa amo ang barangay. Pero karon ang Asinso na ang nag-leader dako kayo kausaban. Sa ngalan sa amo ang katawan sa Barangay Trigos nga dako gyud kay magpasalamat sa mga Asinso team nga natuman na gyud among pangandoy nga maay na gyud dagan sa amo ang barangay nga maayong dalan ang patubig na mo maay na gyud tanan pa daghan pang kuan na gyud nga maay na gyud among barangay gyud karong panahon na. Samtang isaysay usab nila Kapitan Romel Alduisa sa Barangay Gala ug Kapitan Rockefeller Pactul sa Barangay Pulot ang kaniadto nga kahimtang sa ilang mga katawhan sa wala pa ang water system. Din kinahanglan pa nilang magsag-ob sa layo nga dapit o sa sapa. So sa una nga panahon kani magsag-ob din ng mga pada puro ka mga tao diha. So karon nga naa namin niya nga project karon maabot na gyud sa ilahang balay. So muna nga dili masukod ang amo ang pagpasalamat
sa ato ang Asinso administration. Kaniadto sa wala pa ning water system nga nasa mong barangay, so ang mga katawhan namo sa mong barangay, so mupalit gyud ni sila og tubig didto pa sa barangay Di Maluna or mukuha sila og ilang ilimnon didto gyud sa sapa kanang bitong sapa. So then karon magpasalamaton migdako sa tuang Asenso administration, gitagaan mi nila aning maong water system nga nagatidad og 6.6 million. So dako gyud kayo ni siya katabang ma'am, especially sa isa ka purok sa ako ang barangay nga lisod gyud kay tubig. So karon kaloy sa Ginoo nga full operation na gyud ang kaning maong water system. Ang malampusong ceremonial turnover sa nagadayang water system projects o guban pang proyektong pang-infrastruktura nagpakita sa padayon nga tinguha sa Asinso administration sa pagpalig-on sa mga batakang serbisyo alang sa katawan, ilabi na sa mga komunidad nga dugay nang nanginhanglan og luwas o kasaligan nga supply sa tubig. Alang sa Usamis Today, ako si Yunsho Midalio. Salamat iyon siya pito kasuba kani adto konkretong dalan karon. Ani ang report. Gikan sa pito kasuba nga ginatabok aron na ilang makaabot sa sentro ngadto sa konkretong karsada nga nagdala og paglaom og kalambuan. Mao kini karon ang bag-ong naong sa Upland Barangay sa Dalingap sa lungsod sa Clarin, Misamis Occidental, pinaagi sa road project ni Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal. Sulod sa daghang katuigan, dili sayon ang kinabuhi sa mga residente sa Barangay Dalingap. Aron makaabot sa sentro, kinahanglan pa nilang mutabok sa pito kasuba bisan sa ulan, init o baha. Lisod ang pagdala sa mga ani ngadto sa merkado. Lisod usab ang pag-eskwela sa mga kabataan ug bisan ang pag-adto sa hospital usa kada kong hagit alang sa mga residente. Si Barangay Kapitan Roland Mandao mismo nahimong testigo sa kalisud sa ilang kahimtang. Ang kahimtang sa mundalan sa una man pitiging lisura kayo kay mugikan mi dire og alas 6 sa buntag, makauli pun mi og alas 9 sa gabi, gumikan sa magbaha, dayon kapito na mo tabukon ang suba. Kung nay kabayo, magkabayo mi pero wala, pagtaso na ginamo na. Unsa kulaw mo ng suba ka kanang pito ka mo kung Taga dughan ang uban. So ultimo motor nga singkol dili makasulod. Dili makaagi. Ultimo kabayo maglisod pag yun. Tungod sa lisod nga dalan kani adto, wala siya makahuman sa high school. Mo gini na hitabo ma'am nga wa gimi nakahuman ma'am kay kana na ang mulugsong mi lagi kanang matrasado na mi sa oras kay nang magbaha dako ang tubig dili man mi makatabok. Muna na ang wala gimi ako wagi ko nakahuman. Wala ka mag-high school. Wala. Gibalik lang taw sab ug gihulagway ni Kapitan Mandao ang kahimtang sa mga residente sa barangay sa panahon sa sakit ug emerhensya. Kasagaraan gid diri kanang og mag-iskot ang diskasya di na gid makaabot dito sa kwan kay dayungan pa man. Kanang masakit to dalo. Dayungan pa man di usay mamatay lang gid ang dalan kay di man dugay man maabot. O kung adunay ang mga anak, Mula na siyang kwan kanang dayungan padulong sa kwan sa guba. Dan ihato din na sila sa kinan padulong sa kwan sa masjid. apan karon dako na ang kausaban sa Dalingap tungod sa konkretong karsada nga gihimo ubos sa liderato ni Kong Ando ug sa suporta sa provincial government ubos ni Governor Henry Waminal. Alang kang Kapitan Mandao, ang labing edakong kalipay, mao nga bisan siya wala nakahuman sa pag-eskwela, ang usan niya kaanak nakagraduar na og kolehiyo, samtang ang usa pa mag-college na karon tuiga. Karon gyud diri ma'am, daghan kay nakahuman diri ma'am. Nanay mga pulis, nay mga maestra, nay social work. Ubay-ubay na ginakahuman diri. Duha. Hasta eskwela. Ang isa nakahuman na. Okay. Ang laki na ko mag-college pa karong tuiga. Makita usab ang kausaban sa kinabuhi sa mga residente. Ni uswag pud sila ma'am. Uswag pud sila kay kuan naman kayo kanang ang ilahang papaningkamot kuan naman kanang murag dali na ba? Di pareha sa una nga murag di kayo kaganahan mananom kay ang paghatod sa produkto lisod kayo. Karon murag magkugi ka, lagi sa dali ra kayo ang kuan nga nabuhi.
Ang mga balay nga kaniadto sa ug kugon lamang karon sementado na ug aduna nay mga color roof. Kaluyan po sa Ginoo ang mga balay diri, kuan na gyud. Nindot na gyud ang mga balay sa mga ubang tao diri. Ay nakabalay og kanang kulurop. Na kanang kuan gyud kanang simento ni gyud tanan. Sa una, amo ang balay diri sa una, kuan naman kanang kugon. Ayun. Sa pa gyud ang dingding. Karon wala na, simento na then kulurop na pud ang atop kay sa mga katawhan diri dako kisilak pasalamat ni kung ando og ni Gobernador Henry Minal kay ang mga katawhan diri karon sayo na kayo ang ilahang pangabuhi gumikan nga nanami karsada nanami istis kompleto na gid among barangay og sa ako ang side dako pasalamat nga lahi na gid sa una og sa karon kay sa una magkalisod-lisod may karon sayo na gid kayo ang among pangabuhi. Dako usab ang epekto sa proyekto sa sektor sa edukasyon. Matud pa ni Mrs. Wilhelmina D. Chuhaile, principal sa Dalingap Elementary School, usa ka dakong kausaban ang bag-ong dalan alang sa mga estudyante ug mga magtutudlo. Atol sa pandemya, ilang gibaktas sulod sa duha hangtod 3 ka oras gikan sa Barangay Guba aron lamang makatud og modules ngadto sa mga estudyante. Naka-experience ko sa previous nila nga dalan wherein mutabok pa og more or less 7 ka suba nga struggle gyud kayo especially kung magbaha kay dili gyud mi makatabok. Naka-experience ko ana nga time katong kasagsagan sa pandemic nga nanghatod mi og modules para sa amo ang learners kay that was the time also nga school head ko sa Chiraj sa high school sa Guba. And then naka-experience gyud mi ma'am nga dalaming module, pusto na mo og cellophane, tabok mi sa suba aron lang gyud ma-deliver na mo sa tagsa-tagsa ka panimalay sa mga bata. So it took 2 to 3 hours depende sa unsa mi kakusog mang lakaw nga maabot mi sa mong destination sa Dalingap. Motabok gyud mi atong suba. Dagko kayong bato. Dayon usahay tabangan na lang mi sa estudyante namo nga mga high school dito sa una nga push ang amo ang motor kay aron lang gyud pud mo tabok kay usahay kusog-kusog na ang tubig lisod na gyud siya. Karon napulo ka minutos na lamang ang biyahe pinaagi sa motorsiklo. Sa una usab, musaka ang mga magtutudlo ay kada Lunes ug muuli na lamang pagka-Biyernes sa hapon tungod sa peligro ug baha sa dalan. Isa sa ilag yung na-experience kini ingon magud na sa inyo ang pagstay diri sa time nga dili pa sementado ang dalan. Unsa pinaka-worst nga experience nga inyong kunsya? Ma'am, katong time nga baha, ma'am, dayon Friday isting uli na namo, ma'am, Friday afternoon, after class. Siya din timing, ma'am, gabaha. Di mi makatabog sa suba, dayon siya swerte lang gyud kayo, ma'am, kay naay kaning excavator. Then gihangyo nila ang operator nga musakay sila atong bucket sa excavator. Aron lang gyud matabok sila sa pikas tampi. Aside from that, tungod sa wala gyud dalan sa una, weekly ra gyud sila muuli. Stay gyud sila sa school, tulog. Monday early in the morning, eskwela. Friday after the class, ay hapos sila manguli. Di gyud pwede nga everyday ang uli. Apan karon inausab ng kahimtang tungod sa nakumpletong road concreting project ni Kong Ando nga nagpasayon sa kinabuhi dili lamang sa mga taga-barangay Dalingap apan usab sa mga nagserbisyo sama sa mga magtutudlo aron makakaton ang makabataan sa barangay. Dili matupngan ang amuang dakong pagpasalamat sa proyekto nga gihatag sa mao nga barangay, especially ang bag-o nga dalan. Kay gawas nga accessible na ang mao nga lugar, dali ang pagtransport sa tanan nga mga abot gikan didto ug ang amo pod sa mga estudyante inikahuman sa elementarya mas nadasig nga mopadayon nga mag high school, mandasig nga mopadayon mag kolehiyo kay dili na gyud ing ana kalisod ang agyanan. So without that project maingon ta nga siguro makapadayon ng uban pero kung when it comes to percentage gamay ra gyud. Pero tungod ana nga proyekto nakita nako nga sooner or later magkadaghan ang mahimong professional sa mao nga dapit tungod kay
dili naman sila maglisod og biyahe. Ang proyekto ay dili lamang konkretong dalan, kundili dalan padulong sa edukasyon, panginabuhi ug mas maayong kaugmaon alang sa katawhan sa dalingap. Kung kaniadto naila ang barangay tungod sa kalisod, karon nailhan na kini sa kausaban ug paglaom. Kay kung adunay dalan, mas dali ang pagkabot sa mga damgo sa katawhan. Kalambuan nga nabati sa katawhan ay lipusong covered court ug pantaon multipurpose building, opisyal nang i-turn over. Gitutukan og yatuan ni Angela Kirante ang mga balita. Ania ang iyang report. Dako og hamugaway nga covered court ug multipurpose building mao kini karon ang nasinati ug dakong ikapasigarbo sa mga katawhan sa barangay Lipusong ug barangay Pantaon human sa malampusong turnover ug ribbon cutting sa bag-ong Lipusong covered court ug Pantaon multipurpose building nga adunay Nutrition and Child Development Center. Mayo 8, 2026 nga gilauman nga mahimong sentro sa mga kalihukan, serbisyo ug padayong kalambuan sa ilang barangay. Ang turnover ug ribbon cutting ceremony gipanguluhan ni Vice Mayor Simplicia Bibi Oneri, isip representante ni Mayor Sam Norman G. Fuentes, uban ang bugos nga suporta sa mga miyembro sa konsiho nga aktibong nakig-uban. Sa mensahe ni Mayor Sam nga gipahayag pinaagi ni Vice Mayor Bibi Neri, iyang gipasiugda ang padayon nga tinguha sa administrasyon sa pagpalig-on sa infrastruktura ug paghatag og mga pasilidad nga mapahimuslan sa katawhan sa mga kabaranggayan. Ingon man ang padayon nga pagpaduol sa mga proyekto ug serbisyong makapalambo sa kinatibuk ang kahimtang sa matag barangay sa Dakbayan. Hinaot pa unta nga kining mao mga kahimuan kon edifisyo nga namugna dinhi sa barangay Pantaon ubos sa pagpanikamo sa atong 3 pillars of Misamis Occidental, mahimong mapusanan gyud sa atong mga katawhan dinhi sa barangay Pantaon ug sa ubang silingan usabno nga nagkinahanglan sa serbisyo. Sa acceptance message nila Kapitan Gregorio J. Ocampos sa barangay Lipusong ug Kapitan Constantino D. Lahi-Lahi sa barangay Pantaon, gipadayag sa duha ka mga punong barangay ang ilang dakong pasalamat ug kalipay sa maong infra projects nga dugay nang gihandom ug gitinguha sa mga katawhan sa ilang barangay. Pasalamat ko sa atong mga asenso administrasyon. Salamat kayo nga nahuman na gyud ang atong gipangandoy nga covered court nga nindot pod, no? Murag di po ta mabiya pod sa mga barangay, no? Kay murag arang na pod. Di pa sa una nga tuluan dahil mabaha dira. Murag kumpleto na gyud. Salamat gyud kay sa Ginoo pod. Pasalamaton kay ta sa tanan, no? Di lang ako nagpasalamat kundi uban sa mga opisyal o sa katawhan sa Pantaon sa pagdawat ato ang building. Gisaysay ni Kapitan Ocampos nga ang maong covered court nasugdan pa sa panahon nga Vice Governor pa si Governor Henry S. Waminal ug napadayon kini sa panahon ni Kanhi Mayor ug karon kongresista sa Segundo Distrito Sancho Fernando Ando F. Waminal. Apan wala pagid kini bugos nga nahuman busa sa paglingkod ni Asenso Pinoy Representative Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. isip Kanhi Mayor sa Dakbayan. Kini nga proyekto iyang gipaningkamutan sa pagpangayo sa Kanhi Mayor aron kini hingpit na nga matapos. Dugang pa, gipahayag usab ni Kapitan Lahi-Lahi ang iyang dakong pagpasalamat sa mga opisyal sa syudad ug sa Asenso Administration tungod sa padayon niini nga suporta pinaagi sa paghatag sa mga building nga kaniadto wala gayud masinati sa barangay Pantaon. Kaning mga sitwasyon na wala gini sa unang mga panahon, no? Labi na sa una diri atong mahinumduman nga ang pinakadako ring ihatag 500,000. No? Yun ana lagi kadako sa nangaging mga administrasyon. Pero karon pasalamat kita sa tuang administrasyon nga wala gyud puas nga nagsuporta sa tanang barangay sa Osamis City o sa tibuok Misamis Occidental. Padayon nga gipamatud-an sa Asenso Administration ang ilang lig-on nga paningkamot sa paghatag og moderno ug mapuslanong mga infrastruktura nga dili lamang simbolo sa kalambuan kundi magsilbi usab nga sentro sa panaghiusa, serbisyo ug mas maayong kaugmaon alang sa mga katawhan sa barangay Lipusong, barangay Pantaon ug sa kinatibuk-ang Dakbayan. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela Kirante. Gikan sa damgo ngadto sa katumanan, gutukan dako nagpadayon sa kalambuan. Mibalik alang sa good news si Leoncio Medalio. So before this was realized, activities were often affected by unpredictable weather conditions.
no, some of our sport events had to stop because of, you know, the weather condition and some of our assemblies and other activities sa barangay. Ang dugay ng ipaabot o gitinguhang damgo sa mga opisyales o residente sa barangay Gutukan Dako, hingpit ng natagan o katumanan atol sa gipagayong ceremonial turnover sa ilang bag-o, dako o hamugaway nga covered court Mayo 7 ning tuiga. Gipanguluhan ang ceremonial turnover ni Usami City Mayor Sam Norman J. Puentes uban ang bugos nga suporta sa mga sakop sa konseho sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bibi Obinaneri. Sa wala pa matukod ang maong covered court, kanunay nga mapiktuhan sa dili matag-an nga kahimtang sa panahon ang mga kalihukan sa maong barangay nga may resulta sa pagpahunong o pagpaundang sa pipila ka mga kalihukan sa barangay sama sa mga sports events, panagtigom ug uban pa. Apan karon pinaagi sa napatukod alang kanila nga luwas, lig-on o kasaligan nga pasilidad sa barangay. Mahimo na kining sentro sa mga kalihukan sama sa panagtigom, selebrasyon, meeting, sports events o uban pa nga dili na sila mabalaka bisan pa sa dili maayong kahimtang sa panahon. Sa iyang mensahe kinasingkasi nga gipadayag ni punong barangay Romeo Pausal ang iyang dakong pasalamat sa maong proyekto nga dugay na nilang gihandom ilabi na sa mga kabatan-unan. Niabot nga gyud ang atong gipangandoy nga maangkon o ginato ang atong gipangayo nga sa dugay ng panahon atong ginahandom. O pinaagi sa tulo ka mga pangulo ang 3 pillars. Pinaagi ni Gobernador Henry kung ando o sa atong kanhi mayor nga karon representante sa Asiso Pinoy. Pinaagi kanila og tungod kanila natukod og nahuman og nadawat na nato ang dugay ng gipangandoy natong tanan diri sa atong barangay. Labi na gyud sa kabatanunan. Sunod nga malampusong giturnover mao ang dili lamang lapad og dako kun dili maanindot usab nga covered court sa barangay Sangay Dako nga nasakat gayud alang sa ilang mga nakahanay nga mga kalihukan sa pagselebrar sa ilang fiesta. Gipasigarbo usab ni purong barangay John Carlo Moralion ang dakong kausaban ug kalambuan sa barangay Sangay Dako gikan sa mga karsadang kaniadto lisod maagian hangtod sa naglain-laing infrastruktura ug pasilidad nga dako og nahatag nga kaayuhan sa katawan nga nahimo pinaagi sa panaghiusa og pagtinabangay sa Team Asenso. Akong mapahinambog yun po, no? Kausaban kay kaning Sangay Dako ikan na sa dalan og Davao nagkaroon highway na gid siya. Ikan pa sa kang gobernador, kung ando, kung hindi handon sa kang Mayor Sam nagpadayon pag-asenso sa barangay Sangay Dako. Kini na tungod kini sa atong pagkiusa, pagtinabangay sa kanunay ang Sangay Dako mupadayon sa pag-asenso, sa pagpadayon ug hugon ug suporta diri sa Team Asenso. Gipasiugdan ni Mayor Sam atol sa iyang mensahe sa duha ka ceremonial turnovers nga ang maong kalambuan nga nasinati sa matag barangay sa Dakbayan usa ka klarong pagpamatuod sa dugay ng pananaw ni Gobernador Henry Sibilya Waminal nga padayon karong nahimong realidad og nakabuot. Kini kuan ra pud ni nakalinya ra ni sa panuyuan og panlantaw ni Gobernador Henry Waminal nga nahibalo mo nga taga Usamis raman pod, no, lumulupyo raman pod sa Usamis sa iyahang panlantaw nga niadto pa og karon hinay-hinay og mao man gani nakabot na nato nga ang Usamis nun naisama sa Misamis nun magpuyong unsa malinawon, malambuon og malipayon. Gidugang pa ni Mayor Sam nga bisan taliwala sa mga crisis o hagit nga giatubang karon sa katawan adun naghiapoy rason aron magpasalamat og usa niini mao ang malampusong pag-turnover sa maong edipisyo nga maghatag og dugang kaayuhan sa komunidad. Taliwala sa krisis karon nga naa sa ato ang
kalibutan na amang gina di man nato na malimod no, pero duna gihapoy mga grasya nga angay nato pasalamatan usa kini nga nahuman na pod nga edipisyo. Gipadayag usab ni Vice Mayor Bibi Neri nga ang maong mga proyekto bunga sa padayon nga paningkamot sa mga lideres sa Asenso Administration nga mapadangat og mapatuman ang mga angay og magbenepisyo sa katawhan nga mga programa og infrastruktura. Sila sa tanang panahon nagapaluyo sa tanang proyekto dinhi sa nakalain-lain nga mga barangay. Busa ato po silang palakpakan bisag wala sila karon diri. Kaya nasayod kita nga anaapod ang ilang pagpaningkamot nga mahimo kining nakalain-lain nga mga proyekto sa nakalain-laing barangay. Ang bagong i-turnover nga covered court sa Barangay Gutukan Dako ug Barangay Sangay Dako nagbarog isip simbolo sa panaghiusa, kalambuan ug responsableng liderato nga naghatag og permanente nga luna alang sa katawhan sa barangay aron makapundok, makaselebrar ug magpadayon sa pag-ugmad sa mas hayag nga kaugmaon. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat iyon sa Barangay Aguada ug Dimaluna padayon sa pag-asenso. Tulo ka dagkong proyekto mapahimusla na sa katauhan. Aniya ang mga detalye. Subay sa padayon nga pagpalambo sa infrastruktura ug paghatag og mas epesyente nga serbisyo publiko nga magtagana sa panginahanglan sa katawhan, malampuson gipahigayon Mayo 7, 2026 ang ceremonial turnover sa tulo ka nagkadaiyang completed projects alang sa duha ka mga barangay sa Dakbayan sa Ozamis nga gipangluhan ni Mayor Sam Norman H. Fuentes kauban ang mga miyembro sa konseho ubos sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Baby O. Neri. Aktibong nakig-uban usab sila City Engineer Mary Mori Aliani, Ozamis City Police Station OIC Chief Police Major Agustin Arazo, representante sa Bureau of Fire Protection Ozamis City Fire Station, mga opisyal ug lumilihok sa barangay. Lakip sa opisyal nga gi-turnover ang 3-story multi-purpose building nga adunay BFP sub-office sa Barangay Aguada, ingon man ang birthing home ug Viuda de Catalina J. Montalban multi-purpose hall covered court sa Barangay Dimaluna. Gipahayag ni Aguada punong Barangay Leo Pigalan nga ang turnover nagtumong sa pagpauswag sa serbisyo publiko ug pagkaandam panahon sa emerhensya pinaagi sa BFP substation nga nahimutang iniini alang sa mas paspas ug epesyente nga pagresponde dili lang sa Barangay Aguada apan usab sa makasikbit nga barangay. Ang maong proyekto unang naplano sa panahon ni kanhi Mayor ug karon 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal ug malampuson nga napatuman sa administrasyon ni former Mayor ug karon Asenso Pinoy Representative Attorney Henry Inde F. Waminal Jr. nga nagkantidad og 14,982,792 pesos .04 centavos. Hangyo lang nako ani wala pamidagan si kong Inde mo daganay pa lang hangyo nagyud ko for 3 years na kong hinangyo before siya mo hapwa. Gikaluyan ko, ako mangigiampo yun, nga mahatagan mi ani. Una nga kauban sa BFP, may adto mi dito sa opisina na kung hindi. Dayon, kaluyan sa Ginoo, gihatagan mi og building karon nga compose sa BP na mo. Sunod nga gi-turnover ang duha ka mahinungdanon nga mga infra projects sa Barangay Dimaluna nga naglakip sa modernong birthing home ug ang Viuda de Catalina J. Montalban multi-purpose hall covered court. Alang sa mas duol nga serbisyo sa panglawas ug mas dako ug kumbinyente nga luna alang sa makalihukan sa barangay. Saysay pa ni punong barangay Roberto P. Linsag kabahin sa luna nga gitukuran sa maong multi-purpose hall covered court. Kaning covered court dili gyud unta gyud ni mabutang diri sa Dimaluna ug wala pasikanhing nini mo donate. Malabay gyud ni sa lain. So
Pasalamat gyud ta kang nini sa ako nga para ma-donate gyud ning yuta ama. Nasayran usab nga ang maong covered court unang napunduhan alang sa Phase 1 sa dihang si Governor Henry S. Waminal pa, kongresista sa Distrito 2. Gisundan sa Phase 2 sa administrasyon ni former Mayor Congressman Ando Waminal. Ug hingpit nga napunduhan alang sa final completion niini ni former Mayor ug karon Ascenso Pinoy Representative Congressman Attorney Indy Waminal. Sa ngalan sa tanang katawhan ug mga opisyales sa Barangay Di Maluna, kinasing-kasing nga pagpasalamat ang gipadayag ni Kapitan Linsag ngadto sa kinatibuk ang liderato sa Team Ascenso. You're together sa City Council headed by Vice Mayor kang Governor Henry Waminal, kang Kong Ando Waminal o kang Kong Indy Waminal, sa ngalan sa Barangay Council, sa katawhan sa Di Maluna, kinasing-kasing namong paabot o pagdawat ni maong proyekto. Samtang sa mensahe alang sa duha ka mga barangay, gipasiugda ni Mayor Sam nga ang maong mga proyekto hugot nga nakaangkla sa tumong ug katayuan sa Ascenso Administration nga magtubag sa mapangandoy ug panginahanglan sa katawhan. Nga karon hinay-hinay nang nakabot pinaagi sa padayon na paghatag og konkretong serbisyo ug tinuod nga kalambuan sa matag barangay. Kini nga mga programa dinha nato makita nga ang katuyuan sa Ascenso Administration gikan pa kang Kong Ando, gikan pa kang Kong Indy ug hantod sa amoa karon ang katuyuan nga atong linya sa pangandoy ug karon nga nahinay-hinay na nato nga nakabot nga ang katuyuan ni Governor Henry Waminal nga ang usamisnon naisama sa misamisnon, magpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Dugang pasalig usab ang gipahayag ni Mayor Sam ay ngadto sa tanang usamisnon. Unsa may nasugdan nga kaayuhan para sa ato ng paningkamutan nga makabot lang gihapon nato kaysa Ascenso Administration walay pamilya nga pagabiyaan sa Ascenso. Ang malampuson nga turnover sa nagkalain-laing completed infra projects sa Barangay Aguada ug Barangay Di Maluna nagpadayag sa padayon nga tinguha sa Ascenso Administration sa pagpahimutang ug dugang infrastruktura nga magpalig-on sa serbisyo publiko ug magpauswag sa kalidad sa kinabuhi sa matag usamisnon. Gugmaw pasidungog alang sa mainahan ang gipakita sa makapulisan sa Ozamis ug 2nd PMFC. Ani ang report ni Glenn Ray Roluna. Sa selebrasyon sa Mother's Day, nagkayusa ang mga kapulisan sa Ozamis Cerebral Station ug 2nd Provincial Mobile Force Company sa paghatag og espesyal nga pagpasidungog ngadto sa mga inahan. Pinagis mga kalihukan nga puno sa gugma, respeto ug pagpasalamat. Ang mga kapulisan sa 2nd Provincial Mobile Force Company ubos pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Jenred C. Hilota madasigon nga mitambo sa Santos nga misa sa Santa Teresita Parish ug human ini malipayon nga nanghatag og mga buwak ngadto sa mga inahan nga nanambong isip simbolo sa ilang pagdayeg sa wali kakapoy nga sakripisyo o pag-amuma sa mga inahan alang sa ilang pamilya. Samtang ang mga kapulisan sa Ozamis Cerebral Station ubos pagpangulo ni Police Major Agustin Gomez Saraso pinaagi sa pagpanguna ni Police Major Eurydice Revillas nang hatag usab og mga bulak ngadto sa mga inahan atol sa ilang pagbantay sa boundary control point ning Dakbayan. Mainiton og puno sa kalipay nga gidawat sa mga inahan ang maong simpleng lihok sa kapulisan nga nahimong makahuluganon nga pahinumdom nga ang ilang mga sakripisyo o gugma giila og gipalabihan sa komunidad. Pinaagi sa mong inisyatiba, gipakita sa kapulisan nga ang ilahang tahas dili lamang kutob sa pagmintinar sa kalinaw kapsay, kundi usab sa pagpalig-on sa relasyon tali sa kapulisan o katawhan. Pinaagi sa mga kalihukang adunay kinasing-kasing o pag-amumas komunidad sama sa usa ka bulak nga nagdala
og kahumot ug kalipay ang maong community engagement activity na himong simbolo sa mas mahigugmaon ug mas lig-on nga panagiusa tali sa kapulisan ug katawhan. Diin ang serbisyo publiko giubanan sa pagrespeto, pagtagad ug pagpasalamat sa matag inahan nga mo'y haligi sa panimalay ug inspirasyon sa katilingban. Alang sa Usamis Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Kanhi drug surrendery sikop sa bypass operation sa Barangay Alabo. Mibalik alang sa police report si Leon Shumidalio. Sikop sa usa ka malampusong drug bypass operation nga gilusad sa mga operatiba sa Usamis City Police Station ang usa ka 30 anyos nga lalaki nga naila sa alias RG sa Purok 2, Barangay Labo ning Dakbayan sa Usamis. Kapin kun kulang alas 6:25 sa gabi adlaw Biyernes, May 8 ning tuiga. Ang suspitsado bulag sa asawa o residente sa mong lugar o gikatahong kanhi drug surrendery sa Barangay Labo. Pero wala mo kita ang mga ka-appeal ni sa kuan. Wala ko kakita nga appeal siya or basic appeal din wala lang ka-attend. Oh, mo nang wala kay kuan. Maka-confirm man sa iya ha kung drug surrendery ba nito. Oh, ang maka-confirm man nga ato ang Peace and Order Committee og appeal ba siya sa lista sa drug surrendery. Kaganina sa paginabi nato gikan kaniya atong gipangutana og drug surrendery ingon siya nga drug surrendery siya. Yang ko niya nga drug surrendery siya. Siguro appeal kato ko ng mga previous nga mga elected barangay official. Ang operasyon ipangluan ni Investigation Intelligence Officer Police Captain Alpi Sabadukya ubos sa direktang supervision ni OIC Chief of Police Police Major Agustin Araso uban ang lig-on nga koordinasyon sa Sikan Provincial Mobile Force Company kung Sikan PMFC sa gipagayon pagbody search sa mga suspect nga gisaksiyan ni Barangay Kagawad Richard Rabalos uban ang representante sa Department of Justice og mga sakop sa local media na kumpiska gikan sa posisyon ni alias RJ ang upat ka gagmayng sachet sa gituang shabu, 5 ka rolled aluminum foil, surgical face mask din nakatago og nakaplagan ang mga nasangpit nga illegal nga droga og aluminum foil, cellphone, 500 pesos nga buy bust money, usa ka kaha sa sigarilyo og lighter. Sa pagkikinabi kang alias RJ, gisaysay niya nga iyang napalit ang mga nasangpit nga illegal nga druga sa kantidad nga 500 pesos gikan sa silingang probinsya ug iyang ginabiyahe kini kausa sulod sa usa ka semana ug iyang usab niya nga siya positibo sa paggamit sa maong illegal nga druga. Tagpila pa kumpra nimo ani 500 dayon unsa man ni kanang sa usa ka semana ikaw mo biyahe mo adto? Kapila ka sa usa ka semana mo biyahe? Isa. Kung i-drug test ka karon positive or negative? Positive. Karon ay last nimo gamit sa Cebu? Ganina sir. Ganina. Dayon kinsay mga nakay kauban pagsuyop? Ikaw ra. Kaning Cebu nga nakuha nimo unsa man ni? Pagkonsumo o napoy mga parokyano nimo? Sa pagkakaroon ana-ana sa kustudiya sa Usamis City Police Station si alias RG samtang giandam ang kasong ipasakab batok kaniya nga mao ang paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kini nga malampusong operasyon nagpakita sa lig-on nga dedikasyon o paningkamot sa Usamis City Police Station sa pagsugpo sa mga individual nga nalambigit sa illegal nga droga subay sa ilang padayon ug mas gipakusgan nga kampanya batok sa kriminalidad ug illegal nga droga uban sa padayon nga suporta sa kanunay asenso Usamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman J. Puentes. Nagpadayon ang lokal nga mga kapulisan sa pagpahugot sa ilang operasyon usa ka tin-aw nga pagpasidaan alang sa tanan nga wala gayoy luna ang bisan unsang matang sa illegal nga kalyukan o droga sa dakbayan sa Usamis. Alang sa Usamis Today, ako si Yonsho Medallo.
Salamat iyon siyang usami suryatud kanato ingin na serbisyo publiko sa kanunay Asenso Ozamis Administration pinaagi sa Asenso Ozamis News Channel ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman H. Fuentes. Alang sa dugong impormasyon, please like our official Facebook pages Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Waminal, Kong Ando Waminal o Asenso Ozamis News Channel. And please subscribe to the official AONC YouTube channel. Sa ngalan sa kitibukang AONC team, Leon Chumidalio, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macchul Malinis, Angela Mequerante, Mary Anna Lumapas, Xander Dalid, si Glenn Ray Rulina sa Misamis News Network, Aksidaza ng Matikson, daghang salamat. Kanunay Asenso Ozamis, Padayon Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.